and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Well, basin. Di lagi unta, mabungkag ang pundok nga solid na kayo. Tungod kay naagyod ang respeto o pagmahal sa usag-usa. Enjoy ko sa atong gibuhat. Kana kaning makita na nako ang mga dagway sa mga tao nga atong tunulan, maghatag tag mga ayuda, puno gid sa kalipay. Diin ang ubanan gid sa luha ang ilang pagpasalamat. Ako nga makasaksi pa. Gusto sa kong muhilak kay grabe nga natandog sa nakanaing isinang involved nga taong emosyonal. Di ba, Gaw Glenn? Mao na. Mauban sa na ang imong gibati? Abi ni mo, Gaw, kasagaran sa mga tao nga nagilaid sa tumang kalisod, kanang emosyonal gina sila. Pagkadali yung makapato sa luha. Kung sa mga kasakit nga ilang natilawan og makita ang tinuod. Ang buot na kong ipasabot. Kung doon na nahi, mupakita nila og tinuod nga pagmahal, pagpangga. Dili ko gusto nga ang nasugdan ni Kuya Del matagan og katapusan sa way igong hinungdan. Daghang tao sa nagkalain-laing suok sa kalibutan ang nagsunod siyang binuhatan through his vlog. Daghan ang nipahungaw sa ilang mga pagdaig. Kay para nila, dalaygon kayo ang gibuhat sa kumagkuang. Mo nga ako gyud isaad sa akong kaugalingon. Nga bisag unsa pay mahitabo, ako gyud na siyang suportahan. Duhata ang napita duhata ang napita yun. Kadiyot. Kuya? Kunta ka si Glenn, igla nga magpakuha ka aron mi apason. Di man si Glenn sa akong tapad. Amo ba? Glenn, ari mo diri, karon dayon. Asa? Diretso sa suod, na nagsinyas ko. Diretso sa suod. Wow! Ninduta ining baya, oy! Wow na wow! Mauni ilang pulin? Si Pauline. Si Pauline na yung paingon nga ni. Hello, guys! Welcome to my home! Dali! Sunod mo na ako. Nara sila si Ma'am Shildel sa sala. Okay. The food is ready. Mga una lang tingalita sa dili pa tamang lakaw. Asa di ay tama? Isuroy ko no ni Pulin sa ilang farm sa norte. Pagkahuman. What I mean is, usa pa ta mahapit sa iyang butik para unya nga masukdan og maatimandayon ang ato mga sulubon sa adlaw sa kasal nila ni kuya nimo. Ay, dili na gyud ko nga na ang kamatuoran. Nga nahalin na gyud ay nga akong mag-uwang sa babae nga imong nagustuhan. Dali na mo. Pero makalakaw na dayon ta ini kahuman. Ada? Ada, tanawa ko. Uy, pagkagwapa gyud sa ko anak. Uy, Tinuod yun na. mao dili kalikayan nga daghan ang muduol ako aron magpadudungog sa ilang tumo nga pangasahuon ang imong gagaw. Papa, ada ang ngayan ko. Kaayog yun, Aliyah. Mura kag Diyosa sa kabukiran anang buwak nga imong gidayan-dayan anang imong buhok. Murag nakatabang na sa pagpalutaw sa imong kagwapag yun, ug kaputi. May kang pagkaliwat si Aliyah nimo, oy, tiyo. Bisag may bahin sa si mama niya, pero mas liwat gyud siya nimo. Labi na ang pamanit kaputi. Gwapo sa tingali ang imong amahan o gwapa sa dang imong inahan, no, nga Bisaya, tiyo, no? May dugong katsila nga akong amahan, ada. Ay, maudi ay nga may pagkatisay si Aliyah.
Kaswerte ni mo, Aliyah. Oy, kay puti ka og panit. While ako, paitag yun. Di na makitag alas 4. Ada, kung magkasaway kasi mo galingon, no? Grabe na gid kaayo. Ayaw, ana, Ada. Ingon ba si Pastor Hang aton dawaton sa way kaping kabubuton ang dagway nga gihatag nato sa Ginoo. Ug usa pa, kagwapa nimo, Ada. Ang tinuod nga itom ka og panit, pero wa man na makaguba sa kanindot si imong dagway kay hamis ka man. Di ba, Papa? Tinuo lagi sulti ni Aliyah ada. Mao dili kaangay nga madismaya. O di ba duha man gani ang nag-ilig unta pagpangasawa nimo? Wa ko'y gusto nila. Maong gibalibaran sila ni tatay og nanay. Kay ako man silang giingnan nga magpakamatay ko kung ila kong pugson. Oh, sa? Mauna, parihas ni Aliyah, dili ko gusto nga makasunod sa kinabuhi sa among mga kaliwat nga mga babae nga mga bata pagani nahimo ng mga asawa. Parihas ni Aliyah, gusto sad ko nga makahuman og eskwela aron makatabang sa dilang tatay ug nanay ug sa uban natong mga kaliwat ug sa tanang mga lumad. Nindot yung kay hunang-hunaon nga daghan ang muingon nga sa kalumad na himong nagmadaugon sa pagpaningkamot nga makakabot og taas nga edukasyon. Di ba? Dako ng garbo para ninyo, Papa. Ay, hala, ay! Kakusog mo dalagan sa mga adlaw. Mura magkog nagadamgo. Mura di ko, dili makatuo nga pila na lamang kaadlaw. Ang batang akong giyayahan nga si Dungdel, adto na di unya kini nga magtingog sa laing nga Pinoy-anan. Kay na naman sa hustong edad, o kaslan na! Ay, patilan! Magminyo na gyud si Dungdel! Ay! Uy, hala! Sa baro nagahilak! Oy, Day! Kamo ko di eh! Ano mo? Shut up! Sala may mong gihilakan. Ambot. Wasan ko makasabot. Pero tingali, nawili lang ko sa ako mag-uwang. Ay, Magpangita na unya ko siya pagpangga. Kaya ato naman unya ni matingog kang pulin. Una ko'y kasumbungan kung doon ako'y mga problema. Una ko'y kaparaygan. oh, Day, oh. Ano naman ko paghilak? Naraman gihapon ko, lablab. Kuya, Dungdel. Lablab. Come here. Promise. Dili ko mawa. Oh, magminyo ko. Pero, I swear, dili mausab ang kanindot sa atong relasyon tungod lang kay nanagoy pulin. Ako pagyapon si Kuya dihil nimo. Lablab. Sige, sige, hila. Ipagawas ang kahuot sa imong gibata. Ang kabugat sa imong dughan. Pero sa ari ko, nga kutob ra na karon, okay? Promise. Makita na ko nga happy ka sa adlaw sa akong kasal. kuya. Hello? Pauline here on the line. May I know who's calling, please? Oh. Harry? Oh my God! Where are you? Oh, yes. I'll be there in a few minutes. Anak? Oh. Anak, okay ka lang? Ingon lang yun na anak. Ang usa ka tawo nga kaslunon pila ka adlaw na lang. Dili gyud mahimutang sa sobrang kahinam. Ang buot na kong ipasabot. Kung mahimo pa lang laging birahon ang mga adlaw, ato
na ang buhaton. Aron mo abot na dayon ang target date. Diin magluhod na mong duha at tubangan sa altar sa simbahan. Tuo di ay. Wa ba mangimbitar si Pulin nimo aron makig-uban kaniya dito sa ilang bahay karon? Mihangyo siya nga mag-inusara lang una kay gusto ko nun niya nga masulo ang panahon sa papakisulti sa iyang parents through video call. Mao ba? San? Pagkaswerte gud nimo nga maogi makaangkon ni Pulin. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!